Kiniing mong pamahayag gituyo pagmugna aron sa pagpaambit ug pagpadayag sa mensahe sa paglaom, gugma ug kamatuoran mahitungod sa Dios nga pinasikat sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ang mga pulong ug mga unahuna nga gipaambit sa magsisibya tuyo ug tinguha lamang nini ang pagsulti sa kamatuoran. Way relihiyon nga gituyo pagligis sa mga pamahayag. Anaara sa maminaw ang desisyon sa pagsabot ug pagdawat sa kamatuoran. Higala, kumusta? Maayong adlaw, ang kalinaw ug gugma sa Dios maanaa kanimo. Maayong pagpaminaw diha kanimo karon. Naglingkod ka ba? Nagtindog o naa kay gitrabaho? Nahala, giimbitarte ka igsoon og gigala nga makapatalinghog sa bisan sa mubo lang nga panahon nining mga orasa. Ablihi lang ang imong kasing-kasing o gunahuna sa mga mensahe. Kini ang inyong higala, Pastor John Tudlas. Ang mensahe nga akong ipaambit o ipaabot kanimo karon mao ang bautismo sa tubig. Ang Biblia nagtudlo may tungod sa bautismo o kining gitawag nga bunyag sa tubig. Ang unang mga Kristohanon nagbuhat niini nga tulumanon. Atong tun-an ang importanteng mga hinungdan nganong ang bag-ong magtotoo kinahanglan magpabunyag sa tubig. Una, ihimplo kini ni Kristo. Si Jesucristo nga atong Ginoo nagpabautismo sa tubig. Nagpabautismo siya kang Juan nga magbubunyag. Si Juan mibati nga dili takos nga mobautismo sa atong Ginoo ug dili unta mobautismo sa atong Ginoong Jesucristo. Apan gitubag siya ni Hesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan sa pagkahuman gayud sa pagbunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Ato na mabasa diya sa Mateo 3:15. Ang rason ni Hesus sa pagpabunyag mao nga kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Si Jesucristo nagpabautismo ni Juan, mga kaiglaan, Juan magbubunyag aron siya makatuman sa unsaman sa gisugo to tanan nga gisugo sa Dios. Sa ato pa ang kini nga pagbunyag usa kini sa sugo sa Dios ug ang atong ihimplo nga nisunod sa sugo sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, letter B, ang naandang buhat ni Kristo. Sa panahon sa pagministeryo ni Hesukristo dinhi sa kalibutan, si Hesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya dito pipila ka adlaw uban kanila og namunyag siya. Sa Juan 3:22 ang mabasa nato na dinha. Ang Juan 4:1 nagpadayon ang mga Parisiyo nakabalita nga si Hesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang tinun-an kay ni Juan. So dinhi atong makita nga si Hesus nagsugo sa pagpabautismo ni adtong mga mituo og misunod kaniya. So sa panahon sa pagministeryo ni Hesukristo dinhi sa kalibutan, siya nakakabig og mas daghan pa. Nakakabig og mga katawhan nga nakabunyag pagid siya og mas daghan pa kaysa mga tinun-an ni Juan Bautista. Ikatulo, ang sugo ni Kristo. Ang katapusang sugo ni Kristo gihatag niya sa dayon niyang kayab balik sa langit. Makita kini sa Mateo 28 versikulo 19 ngadto 20, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So mao kana ang pulong sa Ginoong Jesucristo nga apil sa sugo ang pagpabunyag o kanang mamunyag. Ang susamang record sa Marcos 16:16 nagadugang niini ang motuo og magpabautismo or magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. So mabasa nato na diha sa maong teksto. So niining mga bersikuluha atong makita nga ang pagpabunyag o pagbautismo sa tubig kabahin di ay sa katapusang sugo ni Hesukristo sa dayon niyang kayab ngadto sa langit. Ikaupat, ang naandang buhat sa mga apostoles.
Human sa pagkayab ni Kristo, ang mga apostoles mga pinangga nagbuhat sa pagpangmunyag sa tubig. Ingon nga sugo sa ilang Ginoo, sa atong Ginoo, sukad gayod sa adlaw sa Pentecostes. Ang gituuhan sa kadaghanan nga maoy sinugdanan sa unang simbahan or kitawag iglesia, ang simbahan, mga katawhan sa Dios. So niining adlaw si Pedro nga nagwali sa katawhan miingon, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Makita na to na diha sa Buhat 2:38. Ang bersikulo 41 nagpadayon, daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag, mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Uban pang mga bersikulo may tungod sa pagpamunyag o pagbautismo sa mga apostoles atong mabasa diha sa Buhat 8:12, kapitulo 10:48, kapitulo 16, bersikulo 15, kapitulo 33, bersikulo 33 o kapitulo 18, bersikulo 8. Ikalima, pagsugid at ubangan sa publiko mahitungod sa pagtuo kang Kristo. So kining bautismo o bunyag o sa kini ka pagsugid or public confession sa imuhang pagtuo kang Kristo. Ang tinuod nga pagtuo diha kang Kristo nagapasabot nga ang usa ka tawo nagaisip nga siya patay na ngadto sa sala, sa kaugalingon o sa kalibutanong kinabuhi, og nagasugod na sa kinabuhi alang lamang kang Kristo. So mao kini ang gihulagway diha sa Roma 6:4 nga nag-ingon, tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. So pinaagi sa pagpabunyag sa tubig mga kaigalaan, ang usa ka tawo magasugid sa dayag mahitungod siyang pagtuo kang Kristo. So pinaagi sa usa ka tulumanon nga nagahulagway sa iyang pagkamatay ngadto sa iyang kaugalingong mga sala, paglubong sa daang pagkatao o sa iyang paghawas bag-ong kinabuhi alang kang Kristo. Ikaunom, hiskutan nato kining mga hinungdan nganong ang bunyag sa tubig ginabuhat pinaagis pagtuslob og dili pagbubo, dili pagwisik sa tubig. So tuslob gyud ang bunyag diha sa Biblia, nagkinahanglan og daghang tubig. Sumala pa sa Juan 3:23, namunyag usab si Juan didto sa Inon, dili layo sa Salim, kay daghan magtubig didto. So kinahanglag daghag tubig. Ikaduha, ang bunyag sa tubig ginahimo sa suba or sa daghang tubig sama sa suba, dili diha sa templo or sa simbahan o sa kabalay. Ang Marcos 1:5, ang tanang tao diri mga kagalaan, ang tanang tao sa lalawigan sa Hudiya ug syudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya, pagsugid nila o isugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. So kanang suba sa Jordan mao na ang area sa bunyaganan lang Juan Bautista. So daghan nagtubig nga igog gyud makatuslob ang tao, no? Ikatulo, si Jesus gibunyagan pinagis pagtuslob kaniya diha sa suba sa Jordan. Matthew 3:16. Sa pagkahuman gyud sa bunyag kang Jesus, mihaw-as siya sa tubig. Pangutanan nako, kung wala gani paghaw-as, dili ginamao kay ang naa sa kasulatan, haw-as man sa tupa ni tunlob gikan paghawa. So gikan pagtunlob ni haw-as. Okay? Sa ikaapat, si Felipe nagbunyag sa Eunuco, kining usa ka opisyal nga taga Ethiopia. So pinaagi sa pagtuslob sa tubig sa Buhat 8:38. Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe ug ang duha nanaog. So silang duha nanaog og miubog sa tubig ug gibunyagan siya ni Felipe. So si Felipe mo nagbunyag atong Eunuco nga opisyal. Sa diya nakasabot siya
may tungod sa mensahe sa Dios nga iyang gibasa. Ikalima, ang pagbunyag o bautismo pinaagis pagtuslob sa tubig. Kini nagahulagway og ilustrasyon sa kamatayon, paglubong o paggabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. So inighawas nimo bag-ong kinabuhi, pagtunlob nimo paglubong sa imong daang pagkatao. Ug tungod niini matumambasat Roma 6:4. Tungod niini pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Aging pagtapos, ang balang kasulatan mga pinangga, tinaw kaayo nga nagatudlo nga kadtong mosunod kang Kristo kinahanglan nga magpabunyag or magpabautismo sa tubig ug nga kini pagabuhaton pinagig patuslob dili wisik-wisik. So klaro kay na diha sa kasulatan kining bautismo sa tubig or bunyag sa tubig. So kinsa ang kandidato sa bunyag sa tubig or bautismo sa tubig? Una, kining tao nga niila sa iyang pagkamagkasasala og naghinulsol sa iyang mga sala og nibiya sa iyang kasalanan. So kanang kabalo nang mohinulsol mo na siya ang kandidato sa gitawag nga bautismo or bunyag sa tubig. Ikaduha, ang taong angayang bunyagan nakasabot siya sa pulong sa Dios, nakasabot siya sa mensahe sa kaluwasan ug nakasabot siya unsay katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. So muna ang kandidato sa kining bunyag. So ungutana ko ninyo, ang bata kung atong bunyagan kanang wa pay gidulaw bago pang anak 3 months or 1 month, 2 months, wa pay gidulaw imong bunyagan ngano kay balo na din ang mong hinulsol, dili na kay balo mo hinulsol, ang bata ihalad. Sumala sa Biblia, ang bata ihalad, dili bunyagan. Ang kasulatan klaro kay naghisgot nga ang bunyag para sa mga taong naghinulsol, kay ingon man din sa kasulatan nga hinulsuli ang inyong mga sala ug pabunyag. Sa to pa, before ka magpabunyag kinahanglan kang maghinulsol. Mungutana ko nimo, ang bata kabalo bang mo hinulsol? Dili. So dili kandidato ang bata sa bunyag kay dili siya kabalo mo hinulsol ug wa pa pud siya kasabot ug dili pa pud siya mahimong tinun-an. So kinahanglan himuon sa iyang tinun-an. So kinahanglan makasabot siya. Pero kang bata dili man nakasabot, wa pa man gani gidulaw unsa nang ABCD, dili imo na sultian, dili pa na mo tubag, so dili kasabot, wa pa na siya kabalo unsay purpose ang kinabuhi nganong nabuhi siya sa kalibutan. So dili siya kandidato sa bunyag. Ang kandidato sa bunyag ikaw karon nga naminaw nga nakasabot ka unsa ang pulong sa Ginoo, nakasabot ka unsa nang pagginulsol, nakasabot ka nga kinahanglan mo biya ka sa imong sala, nakasabot ka nga kinahanglan ka mo talikod sa imong mga sala kay naghinulsol ka. Ikaw ang kandidato sa bautismo or bunyag, dili ang bata. So klaro kay igsuon gala kung doon na kay pangutana, text lang og tawag sa akong numero 0932-321-6813. Kung balikon kung doon na kay clarification, pangutana, suggestion, komentaryo, tawag og text lang sa akong number 0932-321-6813. Akong balikon 0932-321-6813. Igsuon og gigala mga pinanggang mga tigpamati, hinaot nga naklaro ninyo kini og ang Dios magapanlangin kaninyo og maghatag kaninyo nining kaalam nga gikan gyud sa pulong sa Ginoo. God bless.